Mga igsuon, karong adlaw gisaulog na usab nato ang Biyernes Santo. Ang Biyernes Santo gitawag usab og Good Friday, gitawag usab og Holy Friday, gitawag pagani kini og Great Friday, gitawag usab kini sa uban og Black Friday. Nganuman, tungod kay karong adlaw hinumduman nato ang pinakaultima, ang pinakamahinungdanon nga pagsakripisyo ni Kristo alang kanatong iyang katawhan. Tungod kay misugot siya nga mupas-an sa krus alang kanato. Misugot siya nga purong-purungan sa maidlot nga tulok ang iyang antang. Nga duslakon ang iyang kilid sa mahait nga bangkaw. Mapalagpasan sa maidlot nga mga lansang ang iyang kamot untiin. Aron lamang kita maluwas. Mga hinsuon, hinusulang nato ang atong mga sala. Tagaan nato og bili ang pagpasakit ni Kristo alang kanato. Tumbasan nato sa dakong pagtuo ang iyang gugma alang kanato. Dawato nato ang bag-ong kinabuhi nga gitanyag ni Kristo alang kanato. Ang kinabuhing malinaw dinhi sa yuta ug lanbaw sa tanan, ang kinabuhing walay katapusan didto na sa ginharian sa langit. Padayon nato nga damo ng atong kaugalingon alang sa pagsaulog unya nato sa adlaw sa pagkabanhaw. Ug sama kang Kristo mabanhaw usab kita uban kami. Salamat sa inyong pagpatuloy.